Nabalaan ako mga sakristan gano mo. Oh, Yes, tinood na. Nganong ga sakristan? kay ganan gud mi mo serve sa altar ug sa Ginoo ya. Sa Kristan ya, Katoliko mi ganan gud mi mo simba ya. Ni sa Kristan mi kay napod mi knowledge sa about sa mga gospels, mga word of God. Say kuanin mo kana favorite verse. Ephesians 8 verse 9 to 10. Unsa ron? For Ay sa 9 to 10? O sa pila man nakalinya ng 9 ug 10? Murag duha ka linyahan na no. Duha? Ah, sige, sorry. For it is by grace you have been saved through faith, and this not from yourself. It is a gift of God, not by works, so that no one can boast. Meaning, Like kung makaila kas Ginoo kanang tagaan ko kag eternal life, kang pagtos Ginoo dili siya buhat ba, like dili pud siya na wala siya mga magic sa kinabuhi na gunay miracle. nakay planong magpare? Basin. Dili ba usual ba sa sakristan ang goal nila is magpare or to serve lang sa altar? Ang sakristan is practice mo po na siya pagpare. Nara po na nila if ganan sila magpare. Pila ka katuig ga serve? Sugod kog January 21, February. Ah, months pa. Mo 5 months ko karon 21. Sige, happy months rin, no? So far sa imong 5 months ni mong pag-serve, naabay goal or serve lang sa? Brag serve raman kay ganan naman ko na nakoy knowledge about sa amin anak kay basig magamit sa klase. Uy, magamit bisag asa. Kisa gi-impluwensya nimo aning pagka-sakristan? Ako ra mang lola. Dagan mo nabuhat sa akong lola. Ganan ko mo. Sa na repentance ni nimo? Ganan ko magbinutan ko, so ako siyang giignan na may pa mapel ko sa Kristan la para magbinutan ako din. I-support naman pod siya. Okay sa may dili mo sugot aron. Karon buutan na ka. Kitang lola nimo ang pagkabuutan. Oh, ako gitig lutos balay. Sa may mga buluhaton para mahimong buutan o sa katawo. Like, naog kay obligasyon sa imong pamilya ug sa imo pong kagalingon, maligo og kadlaw-adlaw sa Kamulakaw. So to maligo adlaw-adlaw sa Mulakaw. Mensahe nimo sa mga gapabuyag sa ilahang mga apuhan. May mo pabuyag kay basin yag mayunana mo pagagulang ninyo loy kaayo. Mabalik ka sad nimo. Sige, kana na. Oh, Ay mensahe nimong lola. Sorry kayo kung gapapuyag ko nimo pero madura ko niya sa Tianggi, ako imo lutos sudan. Gapuyo si lola sa Tiangge? Ay, mangingisda. Ay, mangingisda. Nanindag isda si lola. Oo.